na ko duol sa among sag-ubanan sa nagtubig. Layo-layo sa kog lakaw. Sa una pag gikan ako kani kasyaha wala pa ni. Siguro gamay pa siguro ni kaayo karon no. Tako na. Wa ko kay baog na naba ni sa una. Kaya man ni mao ang dahon sa una diri. Ay mao di ay. Pero wa ko kabantay ng kasyaha. Karon dako na kaayo. Yan ay daghang langgam. Sabak ayo di ron ipik kundi tinuod gid ron original. Na ay dagma da. Kani siya kuan pud ni. Kana ang kwayan. Mani kwayan dili. Ana. Ni agi ko ba kaya akong gitan-aw. Wag mo kaayay. Lahi emang kuayan ron gumurgo na makay tunok. Sa una daghang kay tunok. Sapa ni. Sapa. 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 Paunas pagmay kami. Ari may dirig. Ay manguha may dirig. Mga iyo. Kanang murag kasag. Ito. Ari man diri ari. Ikan is babaw. Tao na diri pa mi. Manguha man dakop-dakop dirig mga kuan. Mga murag uwang ba nga gagmay, tiblis. Kaya ito na sa ubos. Saba kayong mga langgam. Ang kasagaran nga langgam karon magsigsaba. Tagmaya ron sa mua. Ang magsigsaba. Ngita ko dabong, wala man say dabong. Ang dabong nga mautan ba? Wala may dabong. Ato sa lapu-lapu sa ako mahal kay ning guod. Pero karon dire pwede ra ni pangayoon. Nag-share ko sa pulong sa Ginoo dito sa unahan. Sana-sanahon pa man kuno niya. Una kuno dia dawata si Jesus. Iko sige, sana-sanahan lang sa anoy. Lakaw na kunoy. Masana-sana ni Munoy, dawata na lang, ikaw na lang mag-usa, magdawat kang Jesus. Ini mga kuan diri. Mga sagbot diri sa among agianan. Diri man ko sa lupot sa ubos kay para landong. Landong pumulak.
Di init. Mao to ang among tabay sa una nga nahimo na lang sa pagnahon ni Marcos. Aray, uy, nasa pinasahi nga kuan di ay kana ang bulak, wildflower ni siya siguro kay ano no ano siyang bulaka. Huh? Sa baas mga langgam langgam giri nga tinuod dili ron effect. Lahi sad ni siya nga kuan bulak. May wild flower ni siya kay murag mo ko karon ko kabantayan ni mga bulaka. Moto yung among puso. Nga among kuan nagtubig sa una. Kanang naisimintong nakita. Kana naisi puso na namo hantod karon nga ana magkuha akong mga iyaan. Sa baagis mga tagmaya oy. Gidugay na sad kong giga uli dire. Murag 2018, 2017 ba to? Siguro. Ano siya padulan? Mura siya mais. Pero red ang color. Na og na ay bulak siya, mao ni siya. Nang mga lubi karon buli karon nga dagko tagas na tagmay tagas una maka kuha kami og bus ana nga kanang sa udlot ba. Muna siyang kanang naa siya mga kahoy pero dili ay mura sa andit ko ng halihag na ba kay paglimpungan na sa bis tano man sa kahoy
na dili pa ni inani ka si pagkapoy. Kuan. May kamansi madiri sa una. May kamansi niya hamukan mo tong kamansi niya daghan ni dinig mga buli pauna dinhi. Kamansi ni sa una dinhi. Niya hamukan mo to. Kamansi, may kadluka na mo agi. Mo ni mga buli sa una. Uni are sa una ni nga gagmay pa ni mahadlok na diri nga hapdi na kay simong kayo. Nakaron simong gyapon. Way kasaban. Wa nakaayo langgam sa kuan. Babaw ta dito daghang langgam subos. Kay kuan magod. Ang na magyapon. Di na gid samad sa subos na puting sa paa. Uglaw magud subos. Dere sa babaw kay ay na naglis kan bungtod.